Pagbasa gikan sa basahon ni Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Dad-on ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya mahibaluan ninyo nga ako mao ang Ginoo sa dihang buksan ko ang inyong mga lubnganan ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Papuy-on ko diha kaninyo ang akong espiritu ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya mahibaluan ninyo nga ako ang Ginoo nga nagsulti kaninyo maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti niini. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang Espiritu kinabuhi alang kaninyo, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May usa ka tawo nga nasakit, ginganlan siya Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Mao kini ang Maria nga mibuo-buo og pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siya duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili pa dugay nga ang mga tawo nagtinguha pagbato kanimo, nganong mubalik ka man didto. Si Jesus miingon, may napulog duha ka takna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tawo nga maglakaw sa adlawng dako, dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayod siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Ang buot ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural lang nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod, patay na si Lazaro, apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron mohatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghan ang mga Hudyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagduyog sa ilang kaguol tungod sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus,
Migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Hesus, "Kung dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Hesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Hesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga gisaad nga moanhi sa kalibutan." Human kini isulti ni Marta, mibalik siya og gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan, "Ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo." Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog dayon siya ug midali paggula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa miabot sa lungsod ni ining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga tawo nga didto sa balay uban kang Maria aron pagduyog sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali paggula. Abi nila og moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Hesus. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa tiilan ni Hesus ug miingon, "Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Sa pagkakita ni Hesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tawo nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo ug nanghupaw siya. "Hain mang lubnganan ninyo siya gibutang?" nangutana siya kanila. "Dali nga ri og tan-awa, Ginoo," mitubag sila. Ug mihilak si Hesus. Tungod niini ang mga tawo miingon, tan-awa pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba giayo man niya ang buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang pagbati ni Hesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Hesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo, baho na siya karon kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan." Si Hesus miingon kaniya, "Wala ko ba ikaw sultihi nga kun motuo ka, makita mo ang himaya sa Dios?" Ug ilang gikuha ang bato, unya mihangad si Hesus ug miingon, "Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako." Ug human niya isulti kini, misinggit siya, "Lazaro, gula nga ri." Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil, ug ang iyang nawong pinutos og panapton. "Badbarin ninyo siya og palakta," giingnan sila ni Hesus. Daghan sa mga tawo nga miduaw kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Hesus ang mituo kaniya.